Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Hinimayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo. Apan iya gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nagitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. Pwede pagibati sa inyong tapad ing nabi. Mga igsoon, ako sa ngalan sa mga kaparian sa Missionaries of the Sacred Heart dinhi sa distrito sa Cebu. I would like to congratulate ninyo dinhi sa parokya sa Our Lady of the Sacred Heart nga gipanguluhan sa inyong bagong parish priest nga mao si Father George Alfonso, MSc. So congratulations sa inyong pagsaulog sa ika-25 katuig sa inyong foundation anniversary. So salamat sa Dios og happy anniversary kaninyong tanan. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo naghisgot may tungod sa gingharian sa Dios. Ug ang gingharian sa Dios gikumpara sa atong Ginoo sa bahandi nga nakalot sa tao sa yuta ug sa usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot nga nakita sa usa ka tawo nga gibaligya sa usa ka negosyante. Od kon ako kining i-relate sa inyong selebrasyon karon, kining pagsaulog ninyo sa inyong foundation anniversary sa simbahan, ako moingon nga angay gayod kamo nga magsaulog nini tungod kay kini mahinungdanon gayod nga inyong paggasaulogon. Ilabi na kay may kalambigitan kini kung maghisgot kita mahitungod sa gingharian sa Dios. Kay kung maghisgot ta sa gingharian sa Dios, mga igsoon, dinhi sa maong lugar sa inyong gitukod nga simbahan, no? Dinhi man kamo magampo ug magsimba, no? Ug dinhi usab kasagaran kaninyo nga makigistorya ug makighinabi sa Dios diha sa inyong mga pagampo. Ug matag Domingo, matag adlaw say gayon nga kamo musimba, dinhi usab ninyo sa maong simbahan mabati ang mga pulong sa Dios nga gisangyaw
diha kaninyo. Mao nga mahinungdanon gayod ang pagtukod nining maong simbahan. Sa ika-25 na katuig ang nakalabay. Kaysa akong gingon kaninyo mga igsoon, kini may kalambigitan kung maghisgot kita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mga igsoon, atong hisgutan karon ang atong ebanghelyo. Una, ako mangutana kaninyo. Kung aduna kamoy makita nga usa ka butang, ug kun kini mahinungdanon gayod pag-ayo kaninyo, unsa may inyong buhaton? Di ba mangita man gayud kamo pamaagi unsaon nga maangkon ang maong butang, di ba, no? Sama sa gihisgutan sa sambingay sa atong ebanghelyo karon nga ang gingharian daw sa Dios sama daw kini sa usa ka tawo nga nakakitag usa ka bahandi nga gilubong sa usa ka uma nga diin kini nakalot sa usa ka tawo. Og sa pagkakita sa maong tawo sa bahandi, iya daw kining gilubong pagbalik, og tungod kay kini mahinungdanon man gayod para kaniya, nangita siya pamaagi nga maangko niya ang maong bahandi nga iyang nakalot sa yuta. So unsa may iyang gibuhat? Ang iyang gibuhat, iya daw gibaligya ang tanan niyang katigayunan o gipalit ang maong umahan. Sumabati nato mga igsoon, unsa ka importante ang maong bahandi nga atua sa umahan nga iyang nakita. Just imagine, no? Gibaligya niya tanang katigayunan, mapalit lamang niya ang maong umahan, din atua ang maong bahandi. Lain pang sambingay, mga igsoon, ang giingon sa atong Ginoo. Ang gingharian daw sa Dios sama daw pud sa usa ka tawo nga negosyante ug mga mutya, nga diin kining maong tawo nakakaplag og usa ka mutya ug kay nakita man niya unsa ka anindot ug talagsaon ang maong mutya, iya daw pud gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug gipalit niya kini sa maong mutya, nga gipalit niya sa maong mutya. Mga igsoon, sa duha ka sambingay nga gisaysay sa atong Ginoo sa ebanghelyo karon, nadungog nato kung unsa gayud ka mahinungdanon ang maong mga butang, nga diin ang duha ka mga tawo wala gayud manghinayang ibaligya tanan nilang katigayunan, maangkon lamang ang maong mga butang. Mga igsoon, ang mga butang nga mahinungdanon nga mao ang bahandi ug ang nakalot sa yuta nga maong mutya, kining duha gikumpara sa atong Ginoo mahitungod sa gingharian sa Dios. Nga ang gingharian sa Dios, mga igsoon, sama usab ka mahinungdanon niining maong mga butang. Nga kung duha ka mga tawo naningkamot nga maangko nila ang mutya ug bahandi nga nakalot sa yuta, pinaagi sa pagbaligya sa ilang mga katigayunan, maangkon lamang nila kini tungod sa pagkamahinungdanon niini, nan mausab ang gingharian sa Dios. Gipasabot kanato sa Ginoo sa maong sambingay nga ang gingharian sa Dios, mga igsuon, mahinungdanon usab kaayo, nga angay natong hatagan og pagtagad sa atong kinabuhi. Pero ang pangutana, ato bang nakita ang kamahinungdanon niini diha sa atong kinabuhi? Ato bang nakita ang kamahinungdanon niini diha sa atong kinabuhi? Ug tungod sa kamahinungdanon niini,
ato bang gihimo mga igsoon nga pinaka-goal kini sa atong kinabuhi. Ang pinaka-goal mao nga kita mahiadto sa maong gingharian sa Dios. Ato ba kining gihimo nga pinaka-goal sa atong kinabuhi? Nga mahiadto kita sa maong gingharian sa Dios. Mga igsoon, ang uban kanato adunay mga goal sa atong kinabuhi, di ba? Pareha sa kabatanon nga miingon kanako, Father, ang akong goal sa kinabuhi nga makahuman kog eskwela, makahuman pagka-nurse, og maka-abroad, og 10 years after sa akong pag-abroad, I will be having already my dream house and my dream car. So mao ko to ang iyang goal sa kinabuhi, no? Kita usab siguro adunay mga goal sa atong kinabuhi. Pero kung unsa man ang atong mga goal sa kinabuhi, mga igsoon, ang pangutana, kung ato bang giapil sa atong mga goals, ang pinaka-importante nga goal nga din kita makasulod dito sa langit. Mao na inindot nga pangutana, ato ba ning giapil sa atong goal nga kita makaadto sa gingharian sa Dios? Kana bang moingon ka nga kung mamatay ko, ang pinaka-goal nako nga mahiadto ako sa langit ug dili sa impyerno. Maninindot nga pangutana, no? Kay kun kining maong pinaka-goal nato, karon pa lang naghuna-huna na ta niini mga igsoon, unsa may atong buhaton. Maningkamot na ta unsaon nga makabot nato ang maong goal, di ba, no? Pananglitan, ang goal nato nga kita makaadto sa langit, sa gingharian sa Dios. Nakita nimo nga anaa kanimo ang batasan nga pagkataas og garbo. Anaa ang imong batasan nga pagkamapahitason. Anaa kanimo ang imong batasan nga pagkamasinahon. Anaa kanimo ang batasan nga pagkahakugan. Ug uban pang mga binuhatan ug batasan nga wala mahiuyon sa Dios. So sa imong goal nga makasulod sa gingharian sa Dios, kung nakita nimo nga kini nahimong babag nga makabot ang maong goal nga maong gingharian sa Dios, nan unsa man ang imong buhaton, ang imong buhaton mao nga putlon ug di na nimo buhaton ang maong mga buhat nga diin wala mahasubay sa kabubuton sa Dios, para ang imong goal nga makasulod didto sa langit matuman gayud, no? So mauninindot nga atong pamalandungan mga igsoon. Actually di na kinahanglan nga magbaligya patag atong mga katigayunan sama sa gibuhat sa mga tao sa sambingay, maangkon lamang nila ang ilang gipangandoy nga mawang mutya ug ang umahan nga din atoa nakatago ang bahandi. Para sa gingharian sa Dios mga igsoon ug sa kamahinungdanon niini, di na kinahanglan nga ato pang ibaligya ang atong mga katigayunan para paliton ug nga maangkon nato ang gingharian sa Dios. Tungod kay dili man mapalit ang gingharian sa Dios. Sapagkat tinuod mga igsoon, ang kinabuhing tunhay dito sa gingharian sa Dios dili kayo kininato matagamtam diha sa atong pagadato sa atong bahandi, kundili matagamtam nato kini diha sa pagkadato sa atong asaman, pagkadato sa atong kasing-kasing. Tungod kay inig kamatay nato mga igsoon,
Inig-atubang nato sa Dios, dili man ang pagkadato sa atong bahandi ang tan-awon sa Dios, kundili ang pagkadato sa atong unsaman, pagkadato sa atong kasing-kasing. Mga igsoon, mao kini ang atong paningkamutan nga mahuptan sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kay mao gayud kini ang usa sa mga gikinahanglan para makab-ot nato ang kinabuhing tunhay didto sa langit. Nindot mga igsoon nga kung nanahimong dato ka sa bahandi, dato usab ang imong kasing-kasing, di ba? No? Dato ka na sa bahandi, dato pagyod ang imong kasing-kasing. Pero bisan pobre ka, pero dato ang imong kasing-kasing, ako nagatuo nga maangkon nimo ang kinabuhing dayon nga mao ang gingharian sa Dios. Amen. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. So paningkamutan nato nga mamahimong dato ang atong mga kasing-kasing, kay kung mahitabo kini mga igsoon, 100% we will be assured of the kingdom of God. Manindog kita, mga igsoon, ato karong pangayoon sa Dios ang maggrasya nga atong gikinahanglan diha sa pag-ingon. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin.